Mga igsoon, muhatag og mga pag-ampo kanatong tanan. Maga-ampo ta sa Dios karong 2025 nga ihatag tabangan unsa man ang atong magian kaning tuiga 2025, kalipay man ka, kasakit man, ato gyud isalik sa Ginoo ang tanan kay wa ta masayod sa unahan, mga igsoon. Mga igsoon, mag-ampo ta. Ang manguros, manguros; ang dili, dili. Amahan nga balaan, tag-iya sa among kinabuhi, salamat, Ginoo, nga wala jud ka nagkulang kanamo sa among kinabuhi, o Dios. Pasaylo mi, Ginoo, sa among nabuhat nga mga sala. Ginoo, karong 2025, giyahi mi, tabangi mi, o Dios, unsa man among pagabuhaton, Ginoo. Lord God, bag-o na pud nga journey sa among kinabuhi, o Dios, karong nga tuiga 2025. Ginoo, ayo mi pasagdi, o Dios, na may mga pagsulay, mga problema nga maabot sa among kinabuhi, o Ginoo. Lord God, lig-una kami ug ilikay mi, Ginoo, sa mga tao nga dautan ug ilikay mi, o Dios, sa mga dagko nga mga problema. Ug ayo mi pasagdi, Ginoo, tagai mig dugang blessing, Ginoo, sa among kinabuhi. I-promote, Ginoo, amo ang pagtrabaho, o Dios, ang mga negosyo, Ginoo, ipang ipang bless, Ginoo, ang mga kaumahan, ipang bless, Ginoo, ang tanan, Lord God, nga mga trabaho sa mga kamot, Ginoo, ikaw maga-bless, Ginoo. I-bless, Ginoo, ang mga kabataan tanan, Ginoo, nga ayo mi pasagdi, o Dios. Ginoo, wa jud mi kami mahimo kung wala ka, Ginoo. Lord God, salamat atong to sa 2024 nga imo man giubanan katong kaniadto 2024. Ginoo, wa gyud mi nimo gipasagdi nga hantod nakaabot mi aning tuiga 2025. Salamat, o Dios. Imo pa ming tabang, Ginoo, imo pa ming lig-unon, imo pa ming ipasinati pa namo, ipasinati, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord God, ang imong presensya, ang mga blessing, Ginoo, sa among kinabuhi. Ginoo, salamat, Lord God, sa tanan nga wa jud ka nagkulang kanamo, Ginoo. Lord God, ikaw ang among pasidunggan kung pasalamatan, Ginoo. Wala na gyud lain, o Dios. In Jesus' name. Amen. Salamat, higala. God bless.